Lagi di paman natigi kini paman Abdullah ibn Mas'ud natigian, ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitu. Paman na pangunutang kan usiku sunnah, sa ubakan nung bida, ubakan nung babagu. Kamata anak ya dia enggak ngano ko kapagagama. Lagi di paman na sumanga kuan salaf, na da lagi diran na ikakagu diran ng ahlul bidah. Mas tumu nira na suwata iran, na aya paman na may pagpadian na di maginom sa pakaberga, di giyong ta aya may pagpadian na unta paman na pabibida. Ino to, nakagyan na pabibida, na aya katero no paman na isa ko mga salaf na utatigin, aman akrama sahiba bid'ah faqad aanahu ala hadmin Islam. Ay maanaw to kung katero mga salaf, na sa tao, salaan yan. Hanaba ka bibida, kagibo kaya sila nga sa unta pabibida. Na sab narating na kiyagupan kasi kito ko kapangba sa Islam. Ay manan yan, nagito sa mga naulamatan, natignan na nagiyang agamatan o agama Islam na dua-ridua niyan. Ridua yung mapayag na ridua yung sekreto. Anto na ridua yung mapayag na sa mga kafir. Anto na ridua yung sekreto naging ang mga pabibida. Sira ni panggaba si ko agamatan o agama Islam. Na ino sira ni panggaba, kung tatin